Daghan kaayong mga punto nga angay natong pamalandungan. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang pagbuhat sa tao, lalaki ug babae. Gihisgutan sa gamay ang minyo ay. Sa atong ikaduhang pagbasa, gihisgutan nga gihimot ang igsuon ni Kristo. Nya sa atong ebanghelyo gihisgutan sa dinhi ang panagbulag. Unsay mahitabo kung magbuwag ang bana o ang asawa. Yan, asay gihisgutan nga mga bata. Hay may gusto ninyo aning pamalandungan nato? Ang banag asawa. Tanan? Sayo na lang muna. Abutan kita nig siyam-siyam. Ari ko musugod sa mga bata. Diin man gikan ang bata. Gikan sa Ginoo, ay naon sabi mo, inahan ko taon. Gikan na sa Ginoo, niya, wa na muanhis kalibutan ang bata bang? Wa na muanhis kalibutan, nga gikan lang sa usa ka tawo. Gikan na sa duha ka tawo, una nahimong bata. So duha ka tawo, nahimong usa ka tawo. Nakuha mo? Lingian na imong tupad. Ing na tao ka. Ing na tao ka. Kanang giingon ni Kristo nga ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Ang image ana nga gipasabot ang ato gyud mismong pagkatao. Kay matag usa nato gikan ta sa duha ka tawo nya nahimong usa. Kay guwap atong duha ka tawo, wa unta karon mataw. Ana. Unyaron kung kining duha ka tawo, di na sila maghiusa. Napay mo gawas nga tawo. Napa wa na? Wala na. Kusga? Wala. May. Ay mo. Niya. Pilaron kabuok ginikanan or babae o lalaki nga kinasal nga di na gyud gustong mohimog tao. Ang ila ra gyung himuon usa, duha, kana ra gyud. Di na sila gustong napay mosunod. Unsa man na sila? Diosnon o yawanon? Yawanon. Kana bang mga managtiayon nga gusto lang sila usa, duha ang ilang himuon nga tao. Pasabot, buwago na nila ang ilang kaugalingon aron dili mahimong tao. Butangan nilag pills, butangan nilag kondom, butangan nilag ayude, usahay ipalaygit, putlo nang naang adto dito magsugat ang duha ka similya nga gihatag sa Ginoo, usahay gamitan nila og withdrawal, usahay abortion. Ilag yung gamitag abortion. Unsa may tawag ninyo ana mga ginikanana? Diosnon, yawanon. Yawanon. Kusga. Yawanon. Pila ka buok dinhi ang yawanon. Taas kamot. Doko-doko lang ay. Si Kristo may emphasize ang gingharian sa langit iya niining mga bata. Munang matngoni ninyo nga dili mo magsalikway bisan usa niining mga bata kay ang gingharian sa langit iya sa mga bata. So kinsay tag-iya sa langit para sa Ginoo? Ang bata. Ang bata mo'y tag-iya sa langit. Unyag imong kusion ang bata, kinsay imong gikusi? Ang tag-iya sa langit. Malangit pa ka dili? Tubag. Wapay siguro. Saan mo pagkalangit? Nga imo namang gikusi ang tag-iya sa langit. Gaya ko na be, kanang inyong silingan, awaya ko na be, tamparosa, niya human, manuktok din, kaya pwede mo dayon. Diba mo ingon na patyo, tanong kang buanga ka. Ayaw awaya ang tag-iya sa langit. Gusto makakang malangit. Pero gusto kang maimpirno, awaya, isalikway ang tag-iya sa langit. Isalikway.
Ayaw na nag-atiman na ang tag-iyas langit aron di na kadawaton didto. Mao na kanang mga magtiayon nga nagbuwag, inyo nang gibiyaan ang tag-iyas langit. Basta magbuwag gani mo, inyong gibiyaan ang tag-iyas langit. Ang resulta, maimpierno mo. Mo na siya. Mo na, ingos Kristo, ay gid mo pagbuwag. Kaya nga naman, inigbuwag ninyo, murag napikas ang inyong anak. Maglibog na ng inyong anak, hain siya nabilong. Nabilong ba siya aning pamilya sa iyang papa? O nabilong ba siya aning pamilya sa iyang mama? Asa man ko? No? Awa mo kasabot. Sabot. Nakasabot. Mao na. Mao na kuan. Mo na paghiusa gyud kay dili na mo duha kamong banag asawa, di na mo duha kung dili usa na lamang. Unya nganong magbuwag man ang bana o ang asawa, nganong magkabuwag man tungod kay sa pagsugod pa lang nilag hiusa, wa magsunod sa Ginoo. Wa nila tuguting ang Ginoo mo'y muhiusa. Sila'y nagbuot-buot kanus a maghiusa. Natanawa karon o. Daghan kayong magpabunyag og bata nga way mga kasal. Nganong nigawas pa ng bata nga wap may kasal. Nagbuot-buot og kasal-kasal. Kanang gitawag nila gikasal sa banig. Ang banig karon di naman banig di ay kama naman, no? Kama usahay gani mo pakasal ni nga to usahay kami kasal. Sister kasal-kasal sa tater. Sumaha ba pader? Unya unsay tawag ninyo ana? Oy mga buango na. Nya magpuyo-puyo dayon. Murag katong duwa bas una ba katong gagmay pa tatay-tatay, nanay-nanay, tinda-tinda, ana-ana ba? Mga tiaw-tiaw ba? Tiaw-tiaw, sulay-sulay, tisting-tisting. Mga di tinuod. Muna puyo-puyo, kuot-kuot, layog-layog. Was na kahibaw, nga doon na dito'y mahitabo. Nakaroon, unsaon man aron ang kaminyoon. Kamu ba? Kamu magminyo. Unsaon man aron, di yun mo magkabuwag. Or gamay kaing posibilidad nga magkabuwag mo. Tudluan ta mo og step by step. Step 1. Sunda gini ha? Bond. Bond. B-O-N-D. Sabi ni saya, kasal. Mo'y una ha. Step 1. Step 2. Board. Mulain. Board ba? Kanang mupuyo. Mulain. Biya mo, matod pa sa atong Ebanghelyo, mubiya gyud sa mama o sa papa. Oh. Dato pa, ayaw sa mo pagpakasal, kunwap amoy inyong puy-anan. Hinalan, maghimo sa mo inyong sag, una mo, mangitlog. Muna, may panglanggam ninyo. Kay maghimo pagsag, una, mangitlog. Kamo, itlog, bahalagway sag. Una doon na nas unay batasan para sa akong nahigayan sa kong papag mama nga kanimong pangayuag balay. Mga sawa gani ang laki, pangayuan usag balay bisag payag basta mao na gitoy ilang sag kay ang kaminyoon gitawag magsag sa kaminyoon. May panglanggam, magkugig yung sag. May pang manok kay magtarong-tarong gyud iyang itloganan. May pang iring mangita usag iyang lublubanan. Una pa manganak, ang tao pataka lag. Adto sa Hagunoyan, adto sa Kuyanan, adto sa Kalubihan, adto sa mga manggang harag. Pataka lang. Unsa man mo? Matud pa atong nisultis una, unsa man mas maayo pang animal ninyo? Tao man mo. Nya dayon human sa board kanang mulain, una pa ang bed. So, step 1,
Band, board, bed. Karon gibali. Bed. Bed usa. Unya dayon. Ang sa sunod. Band, unya og makatigom-tigom una pamulain. Mauna nagantos intawon ang mga ginikanan kay nang gawas ng mga anak itunol sa apuhan. Ang apuhan nga sakit na kaing hawak mauna sa punan og pasakit sa hawak. Mga way batasan nga mga anak. Ang inyong ginikanan siging atiman ninyo. Ya pagkaminyo na ninyo, sila lang yapoy paatimanon sa inyong anak. May pang himungaan ninyo, kay tigumon pang iyang piso. May pang baboy, kay tigumon pang iyang baktin, dili ipiyal sa laing anay. Nya kamo inyong ipiyal sa laing anay, mga wa mo'y batasan. Nganong mo man akong gisulti, nga wa mo'y batasan. Nga naman, wa ninyo pamalandunga nga himo na mo ani, amo ning responsibility. Amo ning tulubagon. Di ni tulubagon sa akong apuhan, di ni tulubagon sa akong inahan, sa akong iyaan, sa akong igsoon, labaw tanan, di ni tulubagon sa pare. Sige mong anhi din mangayog bugas kay ipakaon sa iyong anak, tagdamog, tagutlo, tagilma kabuk anak, ang pare, wa katampo anak. Ug mao na patampuhan lagamay. Di ba? Isalig sa laing mga tao. Way batasan, way kabuot, nagbuot-buot. Mao na, magahig ulo. Na, hilom lagi mo. So karon na isang yaw ni ha, isang yaw gini. Tudlu'i ginang inyong anak, gamay pa lang tudlu'i na dahi dong timan-i nga posible yung musangko mus kaminyoon. Doon na ginay step 1, step 2, step 3. Yan sa may step 1 ma, yan, band. Unsa man ang band ma? Kasal. Ikaduha, step 2, lain og puyo. Ayaw mog tipon sa ginikanan humagkasal. Yang step 3, una pa mo manghigda sa inyong bed nga kuyog mo. Nga maingon mong anak, ma, tanaw ko sa TV ma ba? Nindot man ang bed ma? Pwede unahon? Masa man yung isulti? Ya, pwede unahon ang bed? Ang sa inyong itubag? Kina? Maingon sa mo? Depende. Nya ka, dili dong, dili giday. Yan siya ma, ako lagi man, natao lagi ko, wapa lagi mo ikasal. Giuna da inyong bed. Nya maingon dayon ka, pasagdi lang midong kay nakasa mi, ayaw sundang among sala. Kamo pag tinarong samtang wap amo kasa, ayaw butangig sala. Siya ka na lagi atong silingan ma. Wa man lagi na sila'y wa man lagi sila'y kasal, daghan na man lagi anak. Nya kanara ba kunong usama kanang bana, minyo man day na, dunam day na asawa. Nya kada sang asawa, minyo man sana. Nya nagtipon sila karon kaayo lag sunda ng sala kay maimpierno ka. Ana. Di ba? Isa paita sa daana mo antos man sa taana kay karon nabasad ang mga lalaki ug babae para nila ug di sila maghinikapay antos. Kana bang magtinan-away lang ba? Antos kuno. Aw hinuon antosa. Mo nang naluwas ta tungod sa pag-antos ni Kristo. Nahimot ang anak sa Dios tungod sa pag-antos sa Ginoo. Diri sa atong ikaduhang pagbasa, giantos tas Ginoo, una ta naluwas. Di ba? Antosa. Unsa may pag-antos sa ulitaw o sa dalaga nga nagkauyab? Unsay pag-antos sa mga manag-uyab nga dili maghinikapay kay sala. Unsa man say pag-antos inig kaminyo na kinahanglan gyud maghinikapay. Karon kinsa dinhi mga minyo nga wa magantos anang hinikapay. Kanang sigig yung hinikapay ba? Siging gakos, siging layog-layog, siging kuot-kuot. Kinsa man ninyo dinhi ron? Oy, daghang ing gaantos ana, magpunay nagwak. Ay, uy, samok. Ana. Usay san mo si kabliton ada samok ba ni kapoy kitag-gikat trabaho kung hasol-hasol dia oy. Nya ikatiguang na ada kahilas ba oy wa kahilasi? Tiguang na nato.
ayaw inyo ng tulubagon. So ingnon ko ni pagsulti, ang manag-uyab nga maghinikapay, maimperno. Ang mga minyo nga wa na maghinikapay, maimperno. Gusto mong maimperno? Sige, lingian na imong tupad. Na imong tupad ba? Ing na naghinikapay na mo. Sige. Ing na ko no be. Minyo minyo na siya. Siyempre, uy, minyo gutang. Congratulations, malangit ka. Nya ang imo sang nalingian kay ulitaw man naghinikapay na mo siya. Wadyo ko hikapunon. Siya amayo na ay pagsugod og hikap-hikap diha kay nara ba sa mga kinilo nga hikapunon. Adto ra ba na mo palit ming mga hari. Ona. Daghan kaayo ang mga punto nga gibutang sa ato karong mga pagbasa ug sa atong ebanghelyo. Pili-pili lang ta ani. Kani tingali ang nindot nga bisan diing balaya kamo moabot, unahan ninyo pag-ingon ang panagdait maania niining balaya. Mo ni ang sugo niya sa kadtong 72 ka mga additional disciples nga iyang gipadala. Nya matud pas mga theologians kining 72 kay ang una niyang gipadala kadtong 12 ang iyang yung apostles, yang sunod dayon 72. Pila mo na ka 12 ang 72? Unom ka 12. Katunga sa 12. No? Mo na siya. Wa ko kibaw nganong katunga sa 12 nya ni 72 na hinoon. Ang kuan ang usas mga representative kuno ni sila sa tibuok katawhan nga mosunod sa Ginoo. Pasabot kun unsay gibuhat sa 72, unsay instruction ni Kristo sa 72, mao pud na ang iyang instruction nato. Karon inig human aning misa, asa man mo padong? Asa mo padong? Asa man mo muuli? Sa inyong balay. Nya ang iyang instruction diri, bisan asa kamong balaya musaka, ingna ang panagdait manaa kaninyo. So inig uli ron ninyo dito, ingna tong inyong mga kaubas balay. Peace be with you. Mo ana mo, o mo ditso day mo giyaw-yaw, kamo nauli na lang ko ikasimbahan, wa lang gyapon mo mangmata mga buanga mo, mga tapulan mong dagko na wa pa gani mo hugas, di ba giingnan ti ka, gisugo ti ka nga pagdayon na kong gikan, mo na inyong dadon dito. Mo na patay mo na. Wa na ta makatuman sa sugos Ginoo, mabita na iniglakaw na nato ingnon ita. Panglakaw kamo ug dad-a ang kalinaw ni Kristo. Haron igabot dito sa balay, ingnon sa nimo ang kalinaw maanaa kanim. Nya ang imong bana wa pa mo bangon kay gikas kabit na luya in town. Unsa may imong isulti? Ang kalinaw maanaa kanimo. Ana. Nato pa di ka maghisgot sa iyang mga sala. Unsaon pagka malinawon og magsige tag sukit-sukit, sige tag subay-subay ang mga sala, imo pag ginang hinumduman ang mga sala nga dugay na kaayong nahitabo. No? Unsaon? Okay? Kana lang usa, mo na pinakaunang assignment, ang kalinaw maanaa kaninyo. Nana. Nya human ani niingon siya, ayuha ang mga masakiton. Sa inyong balay, naabay masakiton? Na? Duha man ni kaklase ang sakit, na ay physical, na ay emotional. No? Ang kanang physical nga sickness, sayon raman na, ikonsulta raman nagdoktor, tagaan ni mog tambal, ayo na na. Pero ang emosyon, usahay, dili baya madag doktor. Na ay mga taong sige inom og tambal, niya imo pagyong kasaban, imo para bagyong inahan, or amahan. Ingnon pag nimo ngano man ka moingon mo nang tarong na imong tambal ma. Unsa man imong gipaabot maghatag na sa kagdugang kasakit nato dinhi. Ang imong intang inahan nga medyo giango-ango nagjutay,
Moingon inta ada hilom na hilom nya magsigil gyapon mo ana kamuno gahi jud kay mugo. Gibali na nimo kay sauna ikaw sa tuingnos imong mama ikaw no gahi kay kag-o. So ayaw na aron maayo siya emotionally og di mo inom sa tambal ay lagpaim na nya kanang supak ka kanunon iyag yung kanon pakana ana aron wa siya kasubo. Magsige siya ingon believe jud ko ani akong anak buutan gyud kaayo ana ugma ana wa na impas na nya kay malipayon man siyang namatay unsa may tabo maimpierno siya malangit malangit oy sala din nang di mo inom og tambal sala din nang mukaon sa gidili is doktor dili pero makadaot las lawas. Nya kay wa man siya sala. Kay nalipay man siya nimo. O di lang ito siya. Pero imong kasab-an, moingon dayon to siya inigim, wa mo minom sa tambal, palit ko ng tambal. Ingon ang doktor nga kaduha, katulo lagi na imnon. Nganong duha ra may imong giinom? Sus kamo din hino, kawa gibot. Imo bidyong ipakapintong nagbantay. Ikaw ba di ba giingnan ti ka? Kano ni paimnan? Magyaw-yaw na to imong inahan. Kamo bantay nga mitag mamatay ko din may rasa tag mamatay ko hasol ba paminaw ning anaka nya katusang imong pag-umangkon or imo batong katabang imong gisinghagan ingon sa to may ratag makubit ka may ratag makubit ka ana nya sala na dili sala mao na nga ang pag-ayo di sa masakiton mao ang pagdawat niya og ang paghigugma niya isip siya ayan na pagsigig hatag-hatag diha og qualification nga kung mutuman ka sa kong sugo higugmaon ti ka og di ka mutuman di ti ka higugmaon mao na ang maghatag og panagdait mao na maghatag og kalinaw nya unsa may mahitabo malipayon tang magpuyo sa kalibutan kay magkuyog mo nato ang Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, isgutan diri ang pagpaila, pagpasabot, paghubad sa balaod sa Ginoo. Ang unang gibati sa mga tao pagkasabot na nila sa balaod sa Ginoo unsa man? Nihilak. Nihilak sila. Kamo ro nakasabot na mo sa balaod sa Ginoo? Wagi nihilak. Mga pusong bato wag mo kahuna-huna nga ang balaod sa Ginoo gisupak ninyo maayo pinaagi sa pagsigig hatag ang inyong balaod wa mo kahuna-huna na pero ang sunod sad nga gibati sa mga tao kalipay kay giingnan man sila balaan kining adlaw nganong balaan man kay atong nabati ang paghubad sa pulong sa Ginoo nya kay ang pulong sa Ginoo balaan man so balaan kining adlaw sa ato pa ni sud na nimo ang kabalaan mao dayon na nga unsa man paglipay nya unsa may mahitabo kung maglipay na ka kung malipayo na ka ba unsa may mahitabo mahimo sad kang manggihatagon mo na moingon dayon ang atong Biblia God loves a cheerful giver. Kaya ang tinuod yung paghatag, kanabang muhatag gawa, bunga gina sa imong kalipay. Malipay yung ka muhatag, wa ka mapugos, kay nakasabot man ka sa pulong sa Ginoo. Kamong mga bana, naghatag ba mo og kalipay sa inyong asawa? Ilhan mo na ni musnaong sa inyong asawa gud. Nya kamo mga asawa naghatag sa mong kalipay sa inyong mga bana. Ilhan mo sa nanimos naong sa inyong bana. Naghatag mo kalipay sa inyong mga anak, kamo mga ginikanan. Maila sa naninyo naong sa inyong ginikanan o sa inyong mga anak. Nya mga anak, naghatag sa mong kalipay sa inyong ginikanan. Maila sa naninyo naong. Nya unsa may atong sagad yun ihatag? Ang gikinahanglan. Ayaw ihatag ng wa kinahanglana. Ako bitaw, daghan kayo muhatag na kog t-shirt.
Unya ang ihatag medium, small. Unya ako double XL. Nako, saan pagkalipay na ko aning gihatag? Ayaw ihatag ka ng gusto nimo. Unya unsa may akong pangutanon, nganong tagaan man ko nimog large, nganong tagaan man ko nimog medium siya, aron ka ma-challenge pader nga mo pagamay ka. Oh, unsa man usbon manuong ko. You cannot accept me as I am. Yang naghatag ra ba madre, aron ka Muslim. Unyang magpaslim ko, di ka kamadani. Kasi mawaan na imong bukasyon noon. Nga bang ang akong pasabot, ayaw ihatag ang imong gustong ihatag. Ihatag ang gusto niyang madawat. Cater the need of the person. Mauna siya gitawag og generosity. Kung nakinahanglan siya kwarta, tagaig kwarta. Ayaw tagaig pagkaon. Ilabay mo na. Kaya iyang gusto kwarta man kay iya man tong ipalit og suyupunon. Dili kan onon, suyupunon. Di sa to pamalipayon siyang ni suyop. Magbalik-balik na to siya nimo. Nya okay ra na ninyo. Nato na dili na, dili. Amo na nga magsige ra jud kag yaw-yaw anang mga manuyupay, magsige ra jud kag kasaba, sige ra jud kag kapungot ana nila. Dili gyud mo higala. No. Imbis nga ikay mudawat nila, ikaw na no ini-reject. Unya karon kinsa may mudawat ana nila? Nga di man ka mudawat nga gikan man ta ka dinhi simbahan. Kinsa may imong padawaton ana nila? Kinsa? Ang mga pusers, ang mga drug lords. Nya musugot ka nga sige hala na sila balik-balik dito pasuyop sa mga drug lord. Ana. Mingon ko, "Hoy, usod pa dire." Aw dawata. Aron ka mo nang duha magsuyop. Share mo ba? Imo na sana. Ako gani ana. Praise the Lord. Di mo magsuyop oy. Magsuyop sa deka nga di man na imong need. Need na nimo. Di man. Need na niya, pero di na need nimo. Hangtod nga nagkasuod mo nga lahi-lahi mo batasan, siya siging suyop, ikaw siging ampo. Nya moingon na siya ngano sige maghatag nako, manuyopay man ko. Ingka sigog hatag nimo kay disipulo man ko sa Ginoo. Ana. Siya nindot kano kay sigag hatag ako sige ra jud kog suyop, mangawat pa ko usahay. Hangtod ato makaamgo na to siya nga ang pulong des Ginoo nagdili anang suyop. Ana. Nya magpasalamat na to siya, makasabot na to, muhilak na to. Salamat sa tanang tao, ikaw ra ginidawat nako. Ani ang maguta din mga kauban nga nakaluwas o mga adik. Gani ang mga adik nga ilang giluwas ni ana man gani dinhi ga serve ng mga ganing uban. Butuan na ba kana mo? Sige, suyop. Sigahon na bagya pug mata. Kanay na ba? Pero naanay naghago oy. Ay naghago. Siya nga na. Nausab siya tungod kay gisalikway na siya tanan, pero niya ay usa magsigig adto niya o kinanglang siya bugas, tatagag bugas o kwarta, tagaag kwarta. Niya sigyag ingon, ang Ginoo nahigugma gid nimo bro. Or sis. Usab oy. Hilak gud. Hilak. Kay nakasabot na sa pulong sa Ginoo. Pero magsigig, ikaw hunong gud na nimong suyop. Hunong na nimong suyop gud. Madugay na matukhang ka muanga ka. Makasabot ka sila na. Uy, tubag. Di lagi. Mo na pulong sa Ginoo. Karon bitaw, giingnan kong kuan na-greeting si anibang Father Lyndon Ruiz kay usama na sa mga siya may nag-donate anang yuta sa gitukuran ro sa Kapilinha di Fatima. Nya siya sagi passionate kayo, siya may kura ron sa San Remigio. Passionate siya kay na siya, padir ato gining humnon, padir kuha lagi ni padir. Lipay siya kay siya ba. Karon kay sige tag-announce din nga jutay na lang hibilin, ingon din siya nako na siya message baka ng video message nga salamat Padre Siano sa imong paghago sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo o sa kabubuton sa Ginoo nga daghan kay nakasabot og mihatag og suporta sa atong proyekto ang Kapilinha. Hinaut unta dugay pa kang mamatay. Dugay mamatay.
karon daghan pang modonate. Oh, ang pasabot niya patyo na day ko karon. Pero basin pag maabutan ko sa pagkahurot aning mga donations, no? Kay karon ang atong halin niabot na mag 26,448 slots. Sit na. 3,052 slots na lang nahibilin. Nya karon last day ron kay September 30 man. Pero ang atong pagpanawat sa mga kanabang ilang mga pagpalit hangtod pa sa Domingo. Kaya na may uban nga 30 nya mudawat og sweldo nya human una pa muhatag ana hangtod pa sa Domingo. Hot doon tani. Gahapon upat man to ang 1,000 slot challenge. Mura magway ni Kubit. Karon tulo na lang, tulo ka 1,000 slot challenge. Kinsay maka donate gikan karon hangtod alas 12 gabi ibutan ta lang hangtod alas Domingo na 1,000 slot kana wagtang tanan ninyong kasakit tanang problema wagtang total healing and deliverance to mana mahatag mo Wa may kahatag mo maday na ato god kana gipirmi na to gyud isulti mo to nalipay kay ko atong gahapon diretoy daghan man sila diha gyud nagkuano usa sa mga nanghatag og slot kagahapon siya pader diri ba ko atong niaging semana naghatod sa ko ato pader og 15 ka slots nako nya karon in siya 20 ni ka slots nako nganong daghan mga ikagpangong slots siya ay nangimbitar ko sa ako mga kaila pader akong gipang tulisit. Iya bang ipang agni ba kay humanam siya hatag nangamong sa siya aw dili wa dili nangamong nang dani gipasabot sa niya insya ako giingnan pa dir ako nganong epektibo man kay ka siya akong giingnan pa dir nga kana ganing kay bawo baka nga kun mahuman na ingon ani magsigi tag bisita sa center sa Our Lady of Fatima kadaghan kang grasya mo abot diha. May naigadto na to dito makaingon jud ta nakatampo kog usa ka buok kabilya ani. Oh, di ba? Oh, pwede na ka mamatay dito. Di pwede. Hibaw mo kinsay nipunit sa di ba tong the other day duha man to ka buok sa 1,000 challenge no. Ako na lang ning i-reveal kani permit man pod sila. Ang unang nihatag sa 1,000 challenge kadtong nakapalit na og 2,000 slots iyang gipunag additional 1,000 slots so 3,000 slots iyang gihatag mura kog nasiyak ba 3,000 slots wa na tingali makabit sa iyang record gawas og dunay mo pakyaw aning 3,000 karon mabit siguro to iyang record 3,000 slots ang iyang gipalit para aning kapilinha. Forever makatatak na ni anang kapilinha nga dunay tao nga dili dato apan midonate ni anang kantidara. 3,000 slots nga tag 1,000. Ang ikaduha nganing kuaning permit man pud siya nako nga akong i-share pero kuan lang gid ang iyangan di lang i-describe di lang isulti usa ni siya ka senior na gyud kaayo pero active kay sa simbahan di sad ni siya dato unya ni promise yang moadto og mo pilgrimage sa kaning Marian pilgrimage naabutan mas COVID wa madayon ang iyang plano gatigom na kita siya kwarta ba para sa Marian pilgrimage kay moadto gid siya sa mga Marian shrines wa man madayon usas iyang adtuonon gyud kanigyong Our Lady of Fatima nga kuan kanang kapilinha dito sa Portugal wa man madayon karon tunga-tunga sa pandemya nato karon nga mga 3 years na nihapit na diagnosed man siya stage 4 cancer mga just few months or few weeks ago stage 4 cancer ang iya nasarong gihangyo siya mahal nga birhen anhi lang kumudonate sa imong kapilinha
Nya tagay ko gamayng lugway nga sa dili pa ko mobalik diha nimo dihas langit, pabisitaha ko sa imong kapilinha dinhi sa Cebu. Muna mo donate ko og 1,000 slots. So kining duha nga ning donate sa 1,000 slot challenge pulos mga naa sa ba sa lisod na kahimtang. No? Dili di ay question kung hayahay ba ka or lisod ba imong kahimtang. Ang question, unsa kainit ang imong gugmas, Ginoo? Manggawas ra ng imong generosity. Malipayon silang ni donate. Nawa ang ilang mga sakit. Na kay stage 4 nga cancer, makahuna-huna pa kag-donate og 1,000 slots. Ha? Lisod magani kag 1,000 one slot. 1,000 na ba hinon ka slots? Dali kay kang makaingon, mahal nga birhen, sabta lang yun ko, unsaon man yun, nasakit man ko. O gwapalanta ko masakit, ako unta ning ihatag nimo, ni amang yun ko'y mintinonon, niya magpakimo pa ko, magunsa pa na diya. Sa hilua lang yun ko, muanag yun ka. Uy, ni donate naman hinuon. Gipunan pag itong iyang budget, padong at tuon tas pilgrimage. Yan sa may sunod, kalipay. Muna kaning atong 3,000 slots nga nahibilin. Ambot, o doon na pabakay ga stage 4 diha. Nga mahigugmaon, no? Or, naabaka dihay daghan nga mga nagkalisod nga mahigugmaon. Kay arita-ari mga hayahay, nga mga pagkabutang, murag maglisod og hatag. Kaya nga naman, ako ning pahimuslan, ana ang gina sila. Pero kada mga tao nga nagkalisod, niya naka-experience sa Ginoo nga aming hatag nila kalipay o kalinaw, oy mohatag oy to the max, to the best of their capacity. Pero naa sa daghan kay karon, gahapon 4,600 dito kapin, niya karon 3,052. So doon na tayo mga 1,400 nga nahalin kagahapon. Ang naghatag ni ini dili mga dato nga kanang ingon ta abundak eskorta ba, maay mga maid na ay OFW nga portig yung daghana nga di na gud maihap usahay sa bangko. Wa na ta di na ta ka-view hasta landbank ug Metrobank tungod sa kadaghan nila nga midonate. Kini sila tanan, naana ni sila kasing-kasing sa mahal nga birhen, naana ni sila sa listahan sa Ginoo. Yes, naatay mga sala, pero mas nindot yun ang muatubang kas Ginoo nga naa kay usa ka makasasala apan manggihatagon ka sa iyang mga proyekto. Mao na, God loves a cheerful giver. Inig-abot ni mo dito, tatak na mga kadaan. Ayay, sadaan na ba di kusog kaning manglibak da? Anay, abot ito. Ikaw, libakira kay kastanan. Nakadonate bi ako gamay nyo. Oh, di atinood kas kuan. Di kas listahan. Sige, purgatorio lang ka usa ha. Ay haron mapapas ng imong pagkalibakira dito. Ana, kanira bang paria, no? Kusog ba kaya di mamakak da? Abot nyo, di anak ko nyo. Mamakak ra ba ning paria? Dito lang katipon sa ubang mga pari nga tuas impierno pader. Kay baka ako na ba sa kang pagkaparia ka? Nyor, kada simana biya kumukuha sa kong stipend kay i-donate sa nakos kapilinas. Wow, sakto dito. Sige, dito tipon mo atong libakira to sa purgatorio. Adi magsige namin ditong istorya. Buhanga, no? Kuha ginatong kuana, pilin ha. Sa kanibuutan kay ni, kay sige nigsimba. Ay buutan kay tanan, malangit gini ni donate kas kapilinan siya, wa gyud ko ka donate. Sige day, ato lang kagyapo sa impierno kay aja joke kay sa ari kas langit kay buutan man ka, walang ka mo donate. Ana, sagdi lang, buutan man sad. O di ba? Una kamo sa mga buutan nga wa ka donate, congratulations. Pero wa man sa gibuutan nga di mo donate. Si Propeta Barok sa unang pagbasa iyang himuan o pahinumdom ang mga katawhan nga masinupakon ta, makasasala ta, uwaw kay tas Ginoo, makauuwaw ang atong pag-atubang sa Ginoo.
Ngano man kay sige tag dawat gipahinomdom ni propeta Barok nga kining atong pag-atubang sa Ginoo nya sige gyapon tang supak niya nagpakauaw rata sa atong kaugalingon. Kamo ni amamoron atubang mamo Ginoo wa mo magsigig supak niya. Bisan pag-usahay igo na siya nga pagsupak. Kamo diya, wa mo tingog-tingog. Sige mamog simba, wa mo magsupak sa Ginoo. Mao na si Jesus nahisgot sa diris atong kuan, atong gospel nga alaot ang tao nga nagsigig dawat og mga milagro sa Ginoo apan wa mausab ang ilang pagkamakasasala. Matud pa ni Kristo, inay musaka mos langit, ibanlod na noon mos impierno. So kining atong pagsimba, kining akong pagmisa, usa man ni gid siya ka pagdaig sa Ginoo, pero dili ko mamuhi sa akong sala. Kamo di sad mo mamuhi, magkita-kita ra kita dito sa impierno. Lagi. Unsa may mga sala nga common kay karong panahon na, gugmas kwarta. Dako kay nang salaa. Matud pagod ni Pope Francis, musabot ko sa pari nga makapaanak og babay. Tungod kay tawgon man na siya kahuyangan. Pero ang pari nga mangwarta, ang obispo, ang kardinal nga mangwarta, murag di gyud ko kadawat ana. Kay dako kayog damage ang mangwarta. May man tong makapaanak kay mauwaw man to inig human, pero kaning mga hingwarta wa gyoy uwaw, di gyud matagbaw. Oh, kana lang mga korap nato nga mga officials gobyerno natagbaw bago na sila. Ako sukad pagkatao nako ang isigig sangyaw sa mga politicians, kurakot, kurakot, kurakot. Kinsa may nangurakot, sila rasad. Hangtod karon hapit na ko mamatay, paminawa ang mga balita. Maura gyapon kurakot, kurakot, kurakot. Di gyud kapiyalan. Nganuman, gugmas kwarta. Muna sa ginagmay og dinagko, magsugod man anang gagmay pang bata, manguha sa kwarta sa ilang ginikanan, piso-piso, 20-20. Karon naglingkod naman sa simbahan. Mao na may tigwali. Ang kulikta ihatod naman ngadto niya. Awa na. Siphod. Kamo, di mo kawatan. Kamo mga asawa, di mo mangawat kwartas niyong bana. Mamaw na. Very good children. Kamo mga bana, di san mo mangawat kwartas niyong asawa. Utrosan mo. Imbis irimit sa asawa, at tunanon irimit sa imnanan. Kalak. Yan, harabay mo tupad-tupad nga mubo sa keg short, hapyuron sa panagsa. Pangabuangon mo. May maapil ra basad ko na usahay. Mao na, hunongon tanan ni, aron dili na ta mauwaw atubangan sa Ginoo. Kay ang Ginoo muluwas man gid siya nato. Di gid wa ginay problema ni ang pagluwas nato. Mupasaylo gid siya nato. Ang problema ni agid nato. Nganong di ta ka maong mag-usab, di ta ka maong maghinulsol. So kada nato kadawat og milagro, maghinulsol ta. Karong bag-o ang pinakadako nga milagro nato kay dako na kay taghalin sa kapilinha. Oh, porting milagrohan ni, wa pa kaabot og 2 ka buwan, dako na taghalin. Ibaw mo pila na atong halin as of yesterday. Ning abot na og 28,141 slots. 1,359 na lang ka slots ang nahibilin. Di na mo kapalit ani kay ugma hurot na ni. Bitaw ni close naman sa tagahapon 30 nya na may daghang nihangyo atong dawaton gikan karon hangtod na lang gyud ugma ang pagdawat. So mao na
Kay ingong sila pader, inigdawat na mo sa mong sweldo, di pa mamikaadto sa Palawan or sa Kuan, tagay sa mig chance pader nga makadonate nako sige kutob Sabado ana karong Sabado mana gyud close na gyud pero sa akong tanaw ani murag dili ta mag-ihap pilay na halin ang atong ihap pilay na sobras halin nya sa may gusto ninyo kawaton ta ba ning halin sobra asan okay mo kita-kita ra bitaw ako ra bitaw ning gisaos sala kadako aning milagruha ang 29,500 slots which is og i-convert nato sa tag 1,000 per slot 29,500,000 para sa pagtukod sa kapilinha wa abuti og duha ka buwan siguro man jud kong mahurot ni karon ako nang i-claim nga mahurot gina karon igsugod ugma hangtod mat final nato ni og tali ang sobra ri atong ipon nya magbag-o na ta sa atong sala ha mahigugma pa mo kwarta nga niya man gani mga buta mga bakol mga tricycle driver mga tindira og isda nga nagtigom sa gagmay nilang kita aron ipalit aning maong slot nya kita hinuong arang-arang og mga kahimtang purti pag yung dawa, magsigi pag yung away anang kwarta, unsa may grasyang ihatag sa mahal nga birhen? Matod pa ining, hapit naman kuno ni siya mamatay, iya man sang gi-claim nga hapit na siya mamatay. Nya, niingon siya, Pader, ni-donate ko sa akong kapobre, karon galisod gay kong palit sa akong tambal, ni-save jud ko Pader, kanang, pero ay lang kabalaka Pader ha? Ako lang yung giminusan usa ang akong maintenance. Ambot kag di ba kani siya maimpas no? Aron lang yun matigom nako unya makapalit ko nakapalit jud kog duha ka slots Pader. Porti gid na akong lipaya Pader gikan to sa akong pagminos sa akong maintenance. Sa imong paminaw Pader, dawaton ka kos Ginoo og mamatay nako. Nako og ang Ginoo dili mo dawat nimo pas-anon kas mahal nga birhen kay dadon ka ngadto sa langit. Di ka balibaran na basta mamatay ka karon. Oh, ang tanan nga ni donate duna na mo'y tatak ang inyong pangalan naanas kasing-kasing sa atong mahal nga inahan og bisan pa sa atong pagkamakasasala bisan pa sa kadaghan sa atong sala inighatag nimog hinabang para sa simbahan sa ngalan sa Ginoo ug sa mahal nga birhen itatak na kasing-kasing ug imo dayong mapahimuslan kining giingon tungod sa himaya sa imong ngalan o Ginoo luwasa kami kay kining imong pagtampo karon kining atong pagtampo para aning kapilinha gihimaya nato ang Ginoo ug dugangan pa nato ang paghimaya niya kay himuan ginato siya lugar diin himayaon siya pinaagi sa mahal nga birhen sa Fatima ni anang kapilinha di Fatima sa Takop San Remigio, the first in Asia, the first and the only in the Philippines ni apagid sa Cebu no nya nahuman nato pagkuha ang pagpreparar ang kwarta nga gikinahanglan sigon sa budget ang ato na lang iampo ang nagtrabaho na lang nga kontraktor nga magbinuotan unta humnon unta niya kining maong kapilinha suma sa budget nga gihatag no ana yampo nato na aron manuroy mo didto kun buhi pa mo mahuman man ni next year mga January manan man gini labindugay February di pa sa tingin mo mga matay ana atong tan-aw ang atong gidunitan atong susihon ang atong gitampuhan tibuok kalibutan ang nagtampo ani sa among record dito sobra na 10,000 ka mga tao ang nagtabang aning kuana projeka tibuok kalibutan kay di ni madag usa ka tawo mga tulo ra man ka tawo ang nipalit og slot god ang usa nipalit og 3,000 daghang slots ba ang usa nipalit og 3,000 slots ang usa nipalit og 1,000 slots naasay sobra tingali mga 30 ka buok ka tawo
nga nipalit og tag 100 slots. Sobra tingali 100 ka tawo ang nakapalit og tag 50 slots. Pero ang kinadaghanan, murag mga anay, murag mga ulmigas, ang katong tag 1,000, tag 2,000, tag 2 slots, 1 slot per tigyong daghanan. O na kini siya milagro ni sa mahal nga birhen. Mura ba gipakita ba sa mahal nga birhen sa Fatima? Wap agani matukod ang akong kapilya, ako nang gipakita ninyo ang milagro. Usa sa milagrong gihimo sa birhen didto, ana rong gikuanan nga si Father, daghan kay ika-istorya si Father Lyndon Ruiz ani. Daghan kay sa ika-istorya nga nindot kay paminawon. Ana, ako niya ning ipasalida ninyo. Ako tong pangayuan sa istorya. Ang paghimugdan padung didto mga naas 2 kilometers gikan sa highway, nahuman tingali ito mga 10 days. Nahuman ang 2 kilometers nga dan, pag-ablig dan sa panabang silang mayor. Motong naka-inaugural blessing, naka-groundbreaking sila pagka February 20, 2020, before sa pandemic. Ana, kana pa lang naa, di na siya katuo. 2 kilometers nga dan, naabli in 10 days. 10 days ba to? Basta mga less than 15 days. Kanindot, ano? Mamugdi gyapon matandog. Niya karon na nakuha nato ang budget na nasirado siya less than 2 months. Kining mga 30 million nga budget. Di gyapon na milagro para ninyo. Milagro na. Kana introduction pala ning milagroha, matukod na maghimaya na tas Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen, mas mudaghan ang milagro nga atong madawat. Pero ang kondisyon, mausab ba ang imong kasing-kasing? Yes, tanan nga midonate naa na mo'y healing and deliverance nga ihatag ang mahal nga birhen. Pero ang iyang kondisyon, buhiin ang sala. Kay di ka mamuhi sa sala, dili mo lihok ang grasya diha nimo. Unsa may mulihok ang tunglo sa Ginoo. Mo nang niingon si Propeta Barok, sa paggawas pa lang sa Ehipto kadakong milagro ato, ang dagat nga pula gibuak sa Ginoo na himong karsada kadakong milagro ato. Didto mos desierto 40 ka tuig gipakaon mos Ginoo, wa mo magtanom, wa mo maghago, sige la mo kaon, nabuhi mo 40 ka tuig kadakong milagro. Pero nakadawat mo tunglo sa Ginoo kay gapabilin mong masinupakon, nakig-away mo sa Ginoo pinaagis inyo mga sala. Di na to itugot mga igsuon nga kining milagruha karon mahimo ning tunglo kanato. Ako sad maningkamot sad kong ako rabay gasigig yaw-yaw diri. Maningkamot sad kong di ni mahimong tunglo nga rin ako. Unsa may akong buhaton? Buhian gini nakong sala. Kibaw sa kung nakoy sala kamo na mo'y sa mamuhi mo istoryahe, mamuhi mo anang inyong himalikas, mamuhi mo anang inyong pagsigig pangigi anang inyong yuta, mamuhi mo anang inyong pagka igihan anang inyong mga sig paningil anang utang, mamuhi mo ana. Si Kristo miingon dinhi nga gitagaan ko kamo gahom sa pagyatak sa bitin, pagyatak og tanga, og paghingilin og mga yawa. Motuo mo ani? Motuo mo nga kita gitagaan tagahom sa pagyatak og bitin, pagyatak og tanga, paghingilin og mga yawa. Tuo mo dili? Husga. Main. Niya, wa na mo ron mahadlok og bitin. Wa na mo mahadlok og tanga. Di mo mahadlok og yawa. Mao na. Nituo ta pero mahadlok. Way kapuslanan. Una nga atong mga guardian angels, mauni siya ang gada aning mga gahuma, naa niya ang gahom sa Ginoo kay kanigong mga anghel, mga alagad ni Ginoo, mauni sila ang
patuman unsay gustos Ginoo. Nya mo nang gi-assignan tas Ginoo og anghel aron nga unsay atong gikinahanglan ihatag dayon. Kakita mo nang duwa sa golf, kanang magduwa og golf ba? Ako di man ko kamao ana, pero mutan-aw ko usahay. Labi na tong na idol to nako si ang player na ay tigda sa iyang katong iyang para ihapak. Sa tawagan na niya? Kadi o ana tigda. Di siya kapadayon sa iyang duwa basta wa tongga da. Ana. Mausa na ang anghel magbalantay. Naa niya gikarga niya samtang galakaw ta aning kalibutan, nakigbugno ta sa mga challenges kalibutan, di ay gada sa tanang solusyon. Ngita kag kwarta, adiya. Ngita kag good health, adiya. Ngita kag wisdom, adiya. Ngita kag gahom, adiya. Diya gida tanan sa anghel. Kay ang tanan naa mas Ginoo. Yang Ginoo gihatag man niya ang tanan ngadto sa iyang anghel nga magbalantay. Ang nakaapan lang kay di ta mangayo. Ang kanang kuan kanana ang gadua magpili man siya tong iyang ighahapak. Gay ko anabi. Nya kadto sang iyang kadi kamao sa to mo na mo advice pod moingon pod usahay ang player bisag kamao siya tan-aw nimo. Okay di ganion ako. Mo advice po gamay mo na nga atong anghel magbalantay muhonghong sa na nato musulti na nato ang katong mga Israelita pag travel nila padong ngadto sa promised land, paggawas nila sa kaulipnan sa Ehipto, nasa book of Exodus niingon ang Ginoo, magpadala akong anghel aron maggiya kaninyo pamati og sunda gayud siya. Nya mo tong dunag ito sila anghel nga magbalantay. Nya si Moises adto siya mangutanas anghel. Ano na, abot gid sila promised land, taliwa sa daghan kaing kalisod. Nya kada supak nila mahimo dayon silang alaot, mga matay, masakit, mabihag sa kaaway. Mo na gihisgutan ni Propeta Barok sa unang pagbasa, tungod sa atong mga sala nahimotang alaot. Unsa may sala kanang supako nimo ang sugo sa Ginoo. Kanang musupak ka sa imong anghel nga magbalantay. Parehara gunas mama, magbantay ka sa imong anak, ikaw mo ay guardian. Di ba? Nagbantay mamunos yung anak no. Adi niyo bantayan? Bantayan, ay naunsa. Pero ang bata mo kat yun, bukat-kat mo ambak yun, aper ting alaota, mabali ang tiil, mga pangos ang naong, niya mingon ng mama, ikaw magud giingnan tika, nga ayaw anak diha. Anak, niya suko-suko dahil mama, kay nayawaan na sad. Pero sa imo tong pagbantay, ingon mo, dagko naman na naman ay buot, unsay na ay buot, bantay gihapon. Tanawa, ang mga dagko karon, hala ni suyop na, ana. Unya, nataghapan ra ba, natukhang, patay na yun. Ingon, ngutkot kasi mungupas tilag, ni patuo pa lang nina kong bata. Giingnan akong hunong nalagian ng imong suyop, wag yun mo hunong at tanawa ni karon. Igo na lang mo ana ang mama, pero ang mama or ang guardian, wa gyud mahimo basta kitang gibantayan magtuman tas atong gusto. Pero timan mosupak gani ka sa nagbantay nimo, patay gyud ka. Kana mga babay ingnon sa inahan, ayaw sa day anang uyab-uyab bata pakikastanan nya kana bang imong giuyab no, tan-aw nako taphaw kay ignaong. Wa gid nay klaro. Nya mingon love man ako siya man. Ana ba? Tanawa di ba igdagtag mga pila ka buwan magluspad na. Tuan na gasuka-suka na, hilak-hilak na, kay gitukhang nya pagburot gibiyaan.
Muhilak na lang sa dang mama, ikaw baday, naminaw pala kita kanako, di jud unta ka mapunta ani. Ana, no? Nya kamo, moingon sa mo, pader, ay lagi sikit anang madre pader, kay kuyaw, kay nastanan, sa isos, pahari gug ko, ano butang mahadlok. Tuan na, gasuka-suka ng madre. Tanawa pader, tanawa, di baliwat kay nimo. Naminaw planta ka na mo pader, wa palanta ka magpagahi sa imong ulo, wagin tani mahitabo, dili unta mga matay ang imong bukasyon ug ang bukasyon sa imong igsuong madre. Di ba? Kung kita kamautang mubantay ug muhatag og kaayuhan sa atong gibantayan, labaw na ang atong guardian angel. Karon unsa may inyong kuan kanana ang relasyon sa inyong guardian angel? Nindot, suod mo o dili? Suod. Di mo maningkamot og supak? Naningkamot mo pagsunod sa inyong guardian angel o naningkamot pagsupak? Naningkamot pagsunod. Nya moingon inyong guardian angel, kuhaan ang inyong koral kay nakaali na nas inyong silingan. Maningkamot mo bungkag sa inyong koral o maningkamot gyud mo og palig-on sa koral? Tubag. Awa pa mo ingnas inyong guardian angel nga tangtanga inyong koral? Duha ka tuig na manggani kong sige giyaw-yaw. Ang akong guardian angel mo'y nagsulti nga iwali ni. Unya og maminaw sila, maluwas. Nya naminaw na mo. Mao na, huot lang yapon atong daan. Ano man, di gyud muhatag og sakripisyo aron manindot ang agianan sa publiko. Parking lang yapon. Na diha, tukuran lang yapog tindahan ang kilid sa dahan. Anha pagid i-parking ang motor, maghuwat kitag mabagiran aron magsuko-suko dayon. Di ba? Nganong wa man ginato padaki, nganong wa man nato hawani. Ato naman nung alihan ang agianan aron mo pitos nya ipasangil din nato tungod kay ako ning puder. Ang guardian angel maoy mo patuman unsay gustos Ginoo, ug ang gustos Ginoo kaayuhan sa tanan, dili sa atong kaugalingon. Mahimo na gitang selfish, kaaway na ta sa atong anghel nga magbalantay. Kay ang Ginoo dili selfish, ang itudlo sa Ginoo dili sad selfishness. Tanawa ng Ginoo, awa na dire. Napay picture. Nasa gamay gibitay. Dako kayo atong ibutang niya. Atong gitarong-tarong haron mo nindot siya tanawon. Kanang gihimos Ginoo mo nay gusto niyang atong sundon. Nya daghan kay nato wa kaila, wa kahibaw nganong gibuhat nas Ginoo. Mo nang ningos Kristus atong ebanghelyo, nagpasalamat ko kanimo Amahan kay imong gipadayag sa mga way kahibalo. Kinsa man ning mga way kahibalo, mga pobre, wa ka eskwela. Ngano man ang mga pobre dali kayong tudluan. Ang mga pobre dali kayong tudluan. Ingna pahawa mo dinhi kay ako na ning yuta, mupahawa dayon. Ang mga dato, ingna kuhaan ning imong kural kay dako pa man ang imong nataran, iirog ning adto, mo irog. Tanawa. Ang pobre pabalhin-balhin og puyo, balhin. Mao na ang mga pobre magidaog-daog, pero sa tinud-anay wa na sila magdaog gidaog-daog. Unsa man, nahimo silang bulahan. Kay bulahan kamong mga kabos, kamong dili hakog sa inyong mga bahandi aning kalibutana. Bulahan mo kay dali ra mong makaadtog langit. Dali ra mong tudluan sa inyong anghel magbalantay. Kana bitang mga anak nga bugo, kana bang bugo nga anak ba? Dali kay suguon. Kana bang dili kay bright ba? Pero kana mga bright, kanang portig yung bright ha, portig yun ka witi mo tabi, pag
kamayuhang mo reklamo. May patong bugo kay magsila, bitaw, bitaw. Kanidong sayop man nidong, bitaw, bugo magod ko. Sige matudloy ko ma unsaon ni. Pero katong bright, unsay sayop? Wa ka kay bawo ma, makadidiya. Ako ning gitud-an ana. Abisa kami mga pare, kana mga pare nga medyo bugoon, dali kay ibalhin og parokya. Di gyud mo reklamo. Okay bisya, wa kay reklamo. Pero kana mga bright is tanan, kana mga pare nga doktor og kuan, doktor niya summa cum laude, maglisod ang obispo og balhin oy. Mas bright pag us obispo usay, ang bisya pa mo hapit ibalhin. Oo na, kami sa diri mga bugoon sige lang kanala patuyang lang gyud, naa lang gyud na sila diha, Pero usahay biya kining atong kabugo. Kini bang di ta kayo mo reklamo kay magpatudlo gid ta? Mahimo ba yang tuburan sa tumang kalipay? Ana. Istorya ming Monsignor Ruben bahin aning kapilin ha. Nakunyor kami ba nila Father Lindon nganong kita ra may gakumbati og solicit ani nga para magkani sa Archdiocese. Nya ingon des Monsignor Ruben, ay Father Sian, ayaw na lang ana huna-huna ato na laning buhaton unsay atong mabuhat kay kahibaw na bitaw kas atong mga igsoon busy sa tao na sila sa ilang parokya. Buotan sa kay Monsignor Ruben ako sa kong una-una kita ray daog-daogon diri mapailag sigog yaw-yaw ba pero pag ingon niya ay ato na laning buhaton kay mabuhat ra lagi gini mo to nisunod na ko niya sige nyor ako ni hunongon akong project nya unsa may nahitabo karon. Di pa lang ko mo report karon pero sa akong record dito sobra na 30,000 slots ang nahalin. Sobra na sa atong gitarget nga 29,500 less than 2 months. Nya kisa may nagpatuman ana ang Ginoo ni ngadto ang mga anghel nga magbalantay nagsabot-sabot sila siya kanang imong gibantayan diha ingna ra guna nga padunita ingon sa anghel magbalantay gahia sa giug-o noon ni sa abalhin nga to speak aton sa siya communicate speakers kay kana mga anghel nga magbalantay makaistorya ra man na sila bisag haen pa na dapita di kan communicate lupig pay cellphone kay wa na kay load di na makaka-communicate pero kana anghel magbalantay mag-istorya ra na sila dasiga ra nang imo diyang gibantayan kay ubay-ubay mo na yang sobra nya ingon sa tong usa kaning ako ay kay buutan kani akong gibantayan bisag labandira ra mo kuan gyud naagi say hunahuna nga budunit sige dasiga aron makadunit gyud na nakadunit yung mga labandira ang mga maid ang mga tricycle driver ang habal-habal driver taxi driver mga sales girls gahapon din ingon pader gahapon pag nako nakuha ang sweldo nako na maningkamot yung kuron pader bisag kapoy akong lawas mangita jud kog asa ko ngadto Palawan pag abot niya dito sa Palawan ganing taas pa jud kuno kay linya gid siya maayo siya pader human sa akong paningkamot nakadunit jud ko pader 40 gid akong lipaya hago kuno kay siya ni hago og maayo wa matog ni hago og maayo kay magpadas iyang pagpalit og slot kamo naamo anang batasana. Hibaw ko nga kamo labaw pa mo ani. Nganoan? Sige ko mong simba din mo na ang nagsigig simba din nga wa gyud kapalit og slot, wa na maminaw sa guardian angel. Lagi, sige nagsupak, simba na gani ta. Gitas kolekta papiliton pagitana. Sobra na sana akana mao na sila. Maunay mga masinupakos guardian angel. Napay nagsigig tawag nako tulo naman tingin ni kaadlaw siya siging tawag. Tuas gawas nasod ba? Padir unsa mo gipagpadala nako to ato siya Western Union. Iya man gipa-pick up nako hala, di ra ba na pwede di na jud ko ka-pick up sa Western Union. Libalhin sa siya ngadto sa Manigram. Padir akong gibalhin sa Manigram nako hala gibalibaran na sa Manigram pati na ginyang hagua. Karag gagabi ingon siya ako na lang yung gihaguan pa di man jud ko kamao aning computer aga online ko diri sa akong kuan pertig yung dugaya kuno niyang kumbate karon kuno na send gyud kuno niya pertig niyang lipaya nga nakapadala na jud kuno siya balig 10 slots
Wa siya kibaw nga mas nalipay ko. Nya purti niyang hagua. Purti yung hagua. Naku, kanibang mga tao nga magsakripisyo para makatabang siyang isig katao, di na basta-basta, oy. Mauna ang batasan ni Kristo nga nagsakripisyo para sa atong kaluwasan. Kinsa may mutudlo na to, ana, ang anghel nga magbalantay. Na kamong naminaw nga nakapadaghan aning atong halin, congratulations. Matud pa ni Kristo, ang inyong mga ngalan napatik na didto sa langit. Ano man mo mupakpak? Pakpak. Kanindot, anak. Kamong wa mo palit, nga naay ikapalit, hibaw na mughain ang inyong ngan napatik.